ni Kuya Gulyat. Ang butan na bata, malipay magulang. Ang butan na bata, hinanay binangga. Yeah! Okay mga bata, mga kasama, kining akong asoy ninyo, ako ning giuluhan og plangganita. Tingali mga bata karon wa na kailangan ng plangganita. Kanang plangganita mga bata mga kasama, usa na siya kagamay nga planggana. Walang planggana, ako na nya plangganita. Mao na siya gamay kanang gamiton sa atong mama bag anay lambahan nga gagmay, mao na gamiton kay ang planggana dako man sa kayo. O nya hugas plato, o mao na gamiton yun. Og sa uban pang mga gamitan anang mga plangganita og planggana dako na siya. Mao na gitawag og planggana. Plangganita gamay nga palanggana. Ang uban ini plangganita gitawag. Ang atong sugilanon karon ninyo mga bata mga kasama bahin ni sa gamayng plangganita. Mao ni siya gitawag, maong gitawag ni siya og plangganita. Gamay lagi planggana. Hala no. Sigbalik. Mao nga ang maong plangganita mga higala mga kasama duna ni siya power o gahom baggahom. Kung gamiton ang iyang gahom, masugo gyud ni siya bisan unsay isugo nato sa nagsugo niya. Basta limpyo lang og konsensya. Si Ninita, usa kini ka bata nga babae nga gitugahan o gitagaan sa engkantada o fairy ni ining maong plangganita. Tungod kay naluoy siya kang Ninita. Gidaog-daog kini si Ninita mismo sa kagalingon niyang amahan, gumikan sa kabati taon sa iyang daog. Hinungdan nga wa siya ang kuna nga anak ni ini. Mga bata, mga kasama, aniyang akong asoy kaninyo sugdan ko sa usa ka adlaw ni ana. Ninita! Ninita, balik ka! Ninita! Pa! Balik ka! Pa? Ay, Atay pa! Kisang pizza ko ni mo, Papa? Ha? Unsa di akong isang piti mo? Di ba, Papa, makan ako? Dili ka, anak! Wa mi kaliwat ang naumurag ungo! Bako nga! Ha? Sa palubag kasi mong liog, ha? Sa sunod tawag kong kini ka, buod na yun! Tikip, pasang piton pa ko ni mo! Nagkasabot ka, ha? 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 Oo, pa! O, Papa, nasa... Lagay pa! Pero kung punta kong Papa, hubag ba yan akong ipon? Bako'y labot! Di ka pinabubag ni mong ba? Ha? Muni ano magtimaan ka? Dili ka magpapag ako. Mag-share ka. Sir Luis ang itawag ako! Sir! O, na kwarta. Nagkakita ka? Kinintos ni, 500. Oo, sir. Palitin ko dak puti niya beer. Diya silang bador. O apili ko sa kakakang sigarilyo, ha? May sukli pa niya, ha? Oo, sir. Okay, pagdali! Oo, sir. Pagdali! Pah! Luod-luod ka lang. Apoy ng dugos baba ni mo! Tago mo! Adiyan sa pagyan! Alihan na to! Alihan! Ayaw ko ninyo alihin. Pagi ako. Ano mo pagyan mga kay? Oh, dili man ko ungo. Tago kay! Nao! Inugo ka na yung mga pare! Taon di taon! Ano ba yun itong bato ng Ayaw ko! Ayaw pa! Ayaw pa! Sabi na, maluoy mo na ako! Agay! Agay! Hoy! Agay! Agay! Hoy! Agay! Madugan ninyo! Basta siya! Sabay! Di mo matulag ko kay pamudala mo! Ninita, dali. Gisugo kang Luis? Unoy! Sa sunod, bahalag awayon kanila, ayaw silang tumahi. Di man ko nila paagion. Ay, kinig yung mga bata. Tay basa. Nautom ng baba ni mo, ha? Nagkadugo mo na. Gikumot ni Papa. Aw, ni Sir Luis. Uy, unsay Sir Luis? Nag-share ka ni Luis? Mao may iyang gusto nga, sir, ang akong isang pitniya. Kay dili man kuno ko niya anak. Kay bati man kuno ko. Unsa? Ngano nadugay ka? Kuan, Nganong nadugay ka? Tubag! kay daghan mang tao sa tindahan pa. Aw, sir. Kisa may imong ilaron? Nga malandaw ko naman ang tindahan ni Bador. Gikan din sa ato, ha? Kuan, gialihan man ko sa mga bata. Dili man ko nila paagion kay ungo kuno ko.
Kanang dagway nimo. Mo na naghatag di malas. Di lang nimo kundi hasta nako. Hoy. Pagpagbaso dito. O paghuman panlaba. Oo, sir. Kapuya na kay. Bugat kaayo lupakin ang kresonis ni Papa. O, ni Sir Luis. Ang sakto. May nanitsit na ako. Kinsa man. Kung asa siyang dapita. Akong pagmin ang gripo. Napaw na ako ang gripo. Wala isa pa ang tubig. Kinsa ka tong nanitsit na ako. Hala, di ka si Mama Mel pa na ako. Mama? Ikaw to, ma? Kimingaw na kaayo ko ni mo, ma. Tag na ka? Ingon sila nga kung patay na kuno ang tao, mubalik ang kag. Mama Mel ba? Mihilak na hinuon. Imog yung isang ko bata. Ako siyang tapangan. Kung sa mga parabana, anyat mo rin. Imong gusto, ningit siya. Imong pagupaho. Sa iyang gusto. Pwede siyang magpausap sa iyang naong. Aron dili na siya sa wayon. Pwede ka ayo. Ang buot ang usap. Imo siyang hatagan at power. Oo. Pero pinaagi sa usa ka butang. Kung sa man parang Ang butang at pirmi niyang gamiton sa paglaba. pelanggan. Kamahalan. Ayaw ka pala ka. Kay dili ordinaryong planggana ang irigalo ko kaniya. Kung sa man kamahalan. Tanaw lang. Kay ingon ni ini ang akong buhaton. Ay, salamat na humanan ako pangayay ang akong gilaban. Makakaon na gyud ko. Kanina ra kong gigutom. Misud na ko sa bay. Ay, kabasa di ay na ako. Mag-ilis ako. Ay, nakailis ako. Si Papa Luis. Wa diya sa sala. Ay, nilakaw tingali. Kipiyaan lang ang mga botelya sa beer. Unya alang ko hibuson, inikahaman ako kaon. Unsa kaya gisali ni Papa, aw ni Sir Luis na ako nga sudan. Mao tingay ning katabunan ipapaw sa lamisa. Ay, piniritong isla nga pudpuron. Katunga ra ang dapit pagyud sa o. Niya say kanon gamay sad kaayo usara kagupon. Pero salamat kay may masud pa sa akong tiyan. Maayo! Uy, kinsa ron? Maayo! Ay, kinsay gipangita ni mo lula? Hinday, mga hayon ka ko pagkaon. Gigutom na kaayo ko. Ugi ohaw pagyod ko. Aw, hala uy, kaluoy kad ni mo lula. Kadiyat sa huwata ko ha. Hala, wa na may suit ning kaltiro. Sa ato pa ka na nasa lamisa, mo na lang na ang kanon. Di na lang kumukaon, ako na lang nang ihatag sa tigawang. Lula, pasensya na ka ha. Mao na lang gininabilin sa pagpaon. Imo na lang ni o. Unya, nasa tubig o. Salamat kayo, Hinday. Kagwapa, yun mo. Ikaw pagkit ay nakasulti na ko gwapa ko, Lula. Ang kinood nga kagwapa,
naa sa imong kasing-kasing, Inday. Mao ba, Lola? Bati ka man no gitura. Pero guwapa haw ka na iya. Salamat, Lola. Sige na, kaon na, Lola. Kay basig maaptan ka ni Sir Luis. Masuko niya to. Kung mao ka na, ako na lang ning dadon. Aron sa ingon, di ka mapahimungtan sa imong amahan. Naipaw ka nga si Sir Luis ang akong papa? Oo, ug naara siya diha sa tindahan. Ug apit na mo pa uli. Maong ato na lang ko, Inday. Ug daghang kayong salamat nining pagkaon. Way sa payan, Lola. Pasensya na ka nga gamay ra kaayo na. Ug tungod sa imong kabuotan, may ihatag ko nimo. Kadiyo ta. May kikuot siya sa dako niyang bag nga bulingit kaayo. Okay, kini. Hala, Gamay nga planggana. tuod oy, gamaya oy, duwaan nga planggana. Kanindot. Imo na kini, ninita. Ako na ni Lola? Oo, imo na ka ng plangganita. Langganita? Ang gamay nga planggana. Hala, ang tikuwang na usap. Nahimong gwapa nga papay. Ako kinininita. Mao ni ang tinuod kong panagway. Pinili ra nako ang gusto na kong pakit-on. Og ka na mga sama nilong buutan. Ito! Hala, si Papa Luis, hubog ka ayo. Ayaw ka, hadlok. Hala, si Papa, nihunong wa na maglihok. Maulian raon niya siya diha. Kung mahuman na tag-istorya ni Nita. Sa pagkakaroon, magpabilin una siyang usa ka estatwa. Unya ang among mga silingan nga mga mahibong unya. Dili sila makakita. Nanay ng agi ay, nakakita ba sila? Bisan kita, wa ta nila makiti. Busa, paminaw, kay mahitungod kini sa planggana. Unsay kahom nga ana-ana ni Nita. Ay tanawa ra ginis Luis. Nabili na nga pitaka. Mayo gali-gali sa suds tindahan mahog. Ay, ihatod ko ni sila. Duray! Bantay sa ring tindahan, kay mulakaw kong kadiyot. Dihara ko sa atong silingan. Nasabta na ba nimo ang tanan, Ninita? O mahal nga inkantada. Maayo. Sige, arin ako. Bye. Wa na ang mahal nga inkantada. Hala si Papa, nilihok na. Uy! Anong niya pa mo ko din sa among tugaran? Luis! Uy, si Pando na ni. Saman, may bernan pa ko nimo? Wow, ikaw pa. Gay papas na katungod ay niyo. Anong naman nimo kapita ka? Pasalamat ka. Nga, ako yung kita kay kung lain pa, wala. Di na mabalik ni mo. Uy, nahog din eh. Mulang, mayo kay dito sa suds tindahan. Salamat ha. Away sa pa yan. Sige, aris ako. Pero, kalihot lang. Wa ka pa magkasakas inyo. O, wa pa. Nga naman. Taon-taon naman kang bibihag ganiya sa tindahan. Yan niya pa ka din hikutob. Bitaw sa. Wa ko may bawo. Di muram kong nakatog. Bantog lang nga nahawasan ka kay nakatuog na ikang nagbarog. Hoy! Patuldo niya ko ni mo ana, Luis. Sige, yan ako. Oh. Wa nga sa. Nawa man kong kahubog. Ang bisit ka patay. Ang nakaingon siya nanaling kamatayon sa kong asawa. Umusulog akong dugo ang magkakita niya. Nagatang na baspultahan. Karoon ka.
Papa, niya na tinipaingon. Isok kay tinanawan ako. Nganong niyang pinispultahan? Ha? Saman? Nahuman ka ng pan na ba? Oo, sir. Ano sige? Limpihay akong kwarto. Oo, sir. Ay, tapos saan imong gibit-bit? Langgana kagamay. Magduwa pa rin ka na? Ilabay na! Ha? Ayaw! Ambit. Ang mayo ni ilabay ni. Ayaw pa! Gusto to? Gusto to? Papa? Ha? Papa? Ha? Ha? Yan! Agay! Kuwang pa? Ha? Ang akong kisugo ni mo, ha? Bantay ka lang! Kung na kay Agi! Putlong ang o ni mo murag os bantol! Pwe! Mama, kuhaan na lang ko. Hindi na ko makaantos ni Papa Luis. Hala, unsa nang naglupad-lupad? Nasa kunduol. Ang planggana? Ilupad sila? Plangganita? Agawn! Hala, musulti ka? Siyempre, may kinabuhay ko agawn. Agawn? Kinsa, ako agawn? Ninita man ang akungan. Naibaw ko nga ninita ang akong pangan. Pero, ang isabit ko nimo kay agawn, tungod kay imo man kong sulukuon. Unsa? Nganong masulukuon man kanako? Dato di ay ko. Oo, dili ka dato sa kwarta. Pero dato ka sa kasing-kasing. Bukutan ka ni Nita. Maungan na luoy nimo si Prinsesa Jorinda. Ha? Prinsesa Jorinda? Kinsa na? Ang lagatan nimo nako. Aw, Jorinda di ay ang iyang pangan? Oo, pero dili una ta magsigig istorya. Kay gisugo baya na sa pagpalipyo dinhi, di ba? O bitaw, og salamat kang ganita nga nibalik ka na ako. Nagkuulbaya ko kay kilabay man ka ni Papa. Aw, ni Sir Luis. Nita! Hala si Papa. Ayaw ka, hadlok. Ako'y bahala. Hala, unsa may akong buhaton? Ayaw ka, hadlok. Oh, limpyo naman lagi ni. Kay, May kadali kang nahuman. Kay, taas pa mga oras. Ato itong hinahihin mo. Ana magtansa. Ang mga nauga na. pero Hoy, pero! Batang gigon ko ni mo! di ay pwede nga mapaway una ko pa. Aw, sir, Ahoy? Pwede. Basta mo pahuway sa kagkaon. aw, Si Aw! Kung siya buti mo pasapot ang Aw. mupaway lang una ko, sir, aron makaduaw ko sa lupong ni Mama. Bahala na di ko ni mo pakanon. O di ay. O sige. Pero ayaw na pagpaulit din niya. Ha? Bahala kag asa ka busa ka. Basta kaya di na ko gusto mo balik ka din eh. Saman. Mo panayin kasi mong gusto? Ha? Oo, sir. Bahala na kato ko puyo sa lupong ni Mama. May atok bitaw to. Nga no? Nagtuo ka? Nga musugod sa kong adto ka mo puyo? Ha? Kung mulayas ka din eh, di si ko gusto. Nga ka dangop sa lubong sa imong inahan. Tungkol kay ikaw ba nagkaingon? Anong namatay siya? Ikaw ba nagpatay niya? Ikaw! Nahug man si Mama sa bayabas. Kinahinak man ka! Eh gusto mo kuhito na bayabas? Ang mga hinog ka bayabas? Mao na pagkus gat-gat imong inahan. Hinog na nahug siya. Og naigo yung usa na kong bato. Wa man to na ko tuyo, sir. Hilom! Ano mo magkaihatag ni Ilma nga to sa tinuod ni mong amahan? Kinsa di ay tinuod na kong Papa, sir. Pangita ang parehas ni imong kapatid Jagway! Mao na imong amahan! Mingaw man. Adon ko katong ni Nita. Basi natug na sab. Oh. Wa siya. Pero na ang iya mga gamit. Miyad to tiris ng perioda.
Irma, wag yun ka masultin ako. Kung kasi nakabit ni mo, sadang dito pagos abroad. Imo yung kipamugos ako nga ako'y amahang ninita. Kaya lagi, nabindan ka. Sinamigikan ko pa yung sa gawas. Kung ako pa amahan niya, anong pwede mo pati agtagway ato bata? Tuod kay way gidang gamit sa ato pa, papaulit to siya. Oh, time pa sa. Kung nang duwaan nga planggana, ano niya na si Babos Kate? Mao man akong gidabay ganina. Ipungit ay balik. Kuha ko, idlampay ko na. Ako nang dauban. Musamot ka di, minulto lang bata. Kung doon na siya duwaan. Pasensya ka na, kidauban ka. Ipot lang ko! Kisa to, bisulti? Hala, has kang buhangan ako. Nga nang mitingog man ko, buhangan Ninita? ako eh. Ha? Pwes dauban ko ni. Kaya mo ni magkandangay isang trabaho. Kinalang nga. Di magkit ka makatupag na ako kung kinsa'y tinuod na akong papa. At to na lang ko. Asilo ako nga wako'y danga kandila. Unya may danga man tuod kong buwak pero buwak sa bumbil. At to na lang ko ma. Mupauli na lang ko. Bahala di ko pasako ni Papa Luis. Masuko man siya nga muduaw ko din sa imong lupong. Ato na ko, ma. Bye-bye! Misigan daw ba? Karon itsa ti ka diha. Itsa ti ka. Oh, uy. Hindi mal. Pilit pas kong kamot yung ganita. Paksiyo ti kaswara kong kamot be. Uy. Kagahi. Ano ba ni? Gisuyip ko kayo. Doon ako sa siga. Uy, unsa nun? Si Luis! Naghikog! Naunsa man si Luis! Sibog! Sibog mo! Sibog! Magdali ko. Iko'y paan mang pagpaayo. Kung sa kahinay tabo sa amo. Hala! Unsa nang naglupad? Hala! Ang plangganita. Nganong ni amang ka? Kaya mo man kong gipiyaan. Hapit na lang ko madisgrasya. Kaya nga naman. Sakay na! Kaya nagkatag-istoryahan. Asa man ko mo sakay? Dili na ako. Paarang di ay ko kagamay ni mo. Sugo ako! Nga ako lang padakon kay mudako dayon ko. Kay ikaw baya ang akong amo. Sige. Gisugo ta na ka. Padaa ang plangganita. Karon dayon kay mo sakay ko. Ang imong pagbuot mao'y matuman! Hala! Ang plangganita na imong dako nga planggana. Oh! Masa pa ipaabot ni mo? Sakay na! Unya! Kung mahimutan ka na, manuhi dayon ko sa paglupad! Mulupad? Mulupad lagi! Oh, ako lang giklaro. Unya tayo pa, mahug ko! Wakay salit na ko, Ninita! Sige na! Sakay na! Oh. Masakay na ko. Kana! Haniya, nakasakay na ko. Miyaka na ko sorting planggana. Ulya! Unsa pa imong imando? Agawon! Lupad! Agawon kong Ninita! Nanawa kang ka magtingog niya! Agawon!
Langganita. Ang nahitabo sa imong Papa Luis! Ha? Ay, naunsa di si Papa Luis? Naunsa? Kalma lang, agawon! O, paminawa ko! Ayaw palabig lihok. Aron di ka sakitan, Luis. Betul. Ikaw na, betul. Ako tao ni, imong amigo. Oh, anong ngit-ngit man? Anong wa mo kayo nakita? Sa may nitabo na ko, betul. Oh, nalimot ni kasi mong gibuhat nga imo mang gisugba ang katunga si mong lawas sa nagsigang nga daob. Kung sa pinasuod si mong ha? Kung maghikog ka, milayat lang ang takastaytayan. Di kay maghago kapag daob. Niya pagsiga, gisugban mong katunga si mong lawas. Gikan sa opa ingong hawak. Ang wala masunog nimo ang katunga na sa imong hawak pa ingon sa imong tiil. May lang gani kay nadali ka sa atong mga silingan. Kay kung milanat pagdugay, awa na. Litson, o di ba sinugba nga tao ang labas nimo. Wa ko maghikog. May nagtukpod na ko, ayun sa daoban. Usa? Kinsa nagtukmod nimo ha? Wa ko mahibaw. Pero ikaw raman ko nung usa. Nakitaan kang manaputin. Nagdali ko nung kapaingon sa kauban. Nagbitbit ko nung kag plato. O niya pagsiga ko no, imo untang itsa ang plato sa nagsiga nga dauban. Dili to plato. Plato may gingos-giguan. Langganita to siya. Naduwaan ni Ninita. Oo niya, nganong imo man untang isubas kayo. Tungod kay maligno to siya. Utan. Laliman kang musulti. Musultig yun? Malag dili ka mo to. Kasakit. Di na kumaliw ka ako mga kamutog lawas. Di sab ko makakita. Naputo sa bindahi ang katunga si mong lawas. Gikan sa hawak, paingon si mong o. Ug hilo mo na ha. Ayaw na pagsigtabi. Mo pauli una ko, aron mapahibaw na ako sa Ninita. Ayaw siyang paniya. Unsa? Nakasabutop lang ganita. Nagpako ka ng gulong niho! Naluoy lang ko sa kahimtag ni Papa Luis. Noon na umuad niya. Sige! Matuman ang imong gusto! Agad! Ninita lang isang pit na ako. Sige! Kung may mong gusto! Ninita! Pero hangyo lang! Ayaw na itong kong biyaya! Kung asa ka, taon ko! Bit-biton ta ko. Pwede sad ngay mo kong isod sa imong bulsa. Pwede di ay. Kung mao imong pagbuot. Sige. Sige, kay ato na ta. Mao na ning ospital lang ganita? Oo! Mao na ni! Asa ka ang room ni Papa? Pangutan na sa kwarta! Uy, day, dili pwede masod na bata, day. Ayoy! Dosin naman ko, sir. Dosi pa boss, di pwede makasod. Day. Ay, kapala ka! Lakaw sa unahan! Kanang minus mong tao! Sige. Dinio, sa parkinganan sa mga sakyanan. Sige! Suko ako, bisan unsay gusto mo mahitabo! Aron ka lang makasud sa kwarto sa imong papa! Ang gusto na ako nga dili ko makita ni Pisan kinsa, aron makalahos-lahos lang ko sa pagsud. Matuman ang imong gusto, Ninita! Dili na ko makita? Pilit na! Sige! Agi sa daghang tao! O di ba? Balik sa security guard! Aron may bawaan mo! Nga dili ka na makita! Oh, sige, ako nang puhaton. Nag-ingon ng doktor nga. Gaduhaan pang mabalik ang ako pananaw. Katong duwaan sa animal nga ninito mo'y nag-ingon.
Kanang naingon ini akong kahimtang. Kataboy na kaingon. Oh. Kinsa na? Ikaw na, doktor? Dok? Oh, Baybador? Pa, ako niya si Ninita. Wawa! Wawa! Wala sir ang imong operasyon. Bawa na, bawa! Kinsa man? Pumitaw din kinta naman sir. Ang batang babae nga, batinaw! Pag-awasara! Sir, gusto na sir. Ay, napaglihok sir. Basta na, Ninita! Ay, napagsigi yung hilak! Maway una! Kay niya naman pasalin niyo! Ayaw na maghilak! Bayo! Ninita! Day! Ninita! Uy! Day! Nahibaw klas ni tabo ni Papa ni mo? Dito naman ko, pero gipapaawa man ko niya. Oh, ha? Unsa dito ka na? Giunsa gud ni mo pagtultol? Kuan, nangutan na lang. Naluoy man ko ni Papa ni Pador. Gusto na ko siya katimanuan, pero nasuko man siya. Iya man kong giabog. Uy, ngano man? Malipay paunta siya nga naa ka nga makatiman niya. Kay baya, di ba ako pirmi maadto dito kay naabi ako negosyo nga giatiman. Di ba na ako mabiyaan pirmi. Unya unsa may ang rason ha nga giabog man ka? Kay ako ko na ang hinungdan nga nasugba siya sa dauban, uy. Ah, kalaha pa sa banang istoryaha. Way ayong rason na. Ngano gud taon nga ikaw may iyang gipasanginlan nga siya ra mang usa dinhi sa nahitabo niya. Ambot niya, uy. Ay, nyaon sa man. Nakakita ka sa iyang sitwasyon? Oo, uy. Pero di man siya nako kay pati ko nukuglaw. Oh, Dili ko na ko niya, anak. ha? Unsa ko'y dili anak? Ay, kana si Luis, nadarag yun na tabi sa mga chismosa. Kay wa man siya dinhi sa diyang gimabdos kang mama nimo, ha? Dito man siya sa abroad. Pero sa iyang paggikan, wa siya mahibaw nga usa na ri ay kabuwan ang tiyan ni mama nimo. Unya ganong ningon anak man lang imong panagway, ha? Ha? Liwat magkas gipangaan ni mama nimo nga isdang bantol. Oy, oy, sunod. Hala, kadako mo na na. Ala, doon na sa atin, uy. Sunod na, black ato na. Pauli sa kulay, ha? Pauli sa kulay. Ala, nadako na sa kayo. Hala! Pagtama pa kuminay! Panahon na nga gamito ni mga imong gahom, Ninita! Isa? Dam, si magkinatanay ka! Kayo! Tabangin ko ninyo! Tabangin ko yung sila sa tindahan! Dili, dili! Di mahimo! Hinaguan ko ni! Dili! Dili! Lupad, Blancanita! Lupad! Magpaibabawtaan ng nagdilaab na kayo! Matuman, Mimita! Iyan na ta! Karon, pauwan ni og daghang tubig! Diyos ko! Dagang salamat nga imong gipabundak ang makusog nga uwan nga mo'y nakapahong sa kayo nga hapit ang kamulamoy sa akong bahay o tindahan. Ay, pagkakahibulungan ni Ene. Way uwan sa unahan, o. Hindi rayos na sunugan. Unsa ko no? Mugawas ko! Wala, napaong ka tayo. May hulong na sa panguwan. O di ba, milagro? Milagro na kayo. Ulwa pang uwan. Hayan na apil na akong bahay o tindahan.
Ay, murag dili tuuan. Ay, dili, no, no, no. Unsa? Kaya kaya magkuno ka, be. Kaya makakita ka tuwan, be. Oh, wa mo mahibo nga dinhiras na sunugan may bundak ang uwan. Oh. Dili, uwan. Mura lang tong uwan, pero ang tinuod gihuwad to sa usa ka dako kaayong planggana. Sabad diha, uy, tang. Hoy, Bador, dili lang kay ako rin nakakita. Halos tanan may paduol sa nasunugan. Ang dako kay planggana nga naglupad nga may sakay nga batang babae nga maoy nakapaong sa sunog. Tungod kay gihuwad sa dakong planggana ang tubig. Tungod dun sa nagdilaab nga kayo. Murag di ko katuoan na na. Langgana nga dako kayo, naglupad. May sakay nga batang babae. Kanya pagka mo si Babaw, sa naglaam ka kayo, mihiwan ng tubig ang planggana. Bato nga, murag uwan gikan sa dakong planggana. Oo niya. Asa naman ron ang naglupag nga planggana? Babaw, hangtod nga, natabunan sa panganod, wala kita. Mauna, Bador. Kung doon na magkaiangay pasalamatan, no, mautong batang tag-iyas planggana. Kaya mo'y nagkapaong sa sunog. Kaya ang mga bumbero nahotdan og tubig. Ha? Kinsa ka tong bata, ano? Nagpatok, di ay ko. Oo, kaayo. Ipasagdan na lang ka kay nakita na ko nga gikapoy ka. Kanindot sa akong gipati nga nakatabang ko sa nasunukan. Dili pa na maon ni ta. Doon na maon niya umaabot nga magkinahanglan sa imong panabang. Kay maon na imong misyon uban ako. Mission? Oo nga bisag asa ka. Ayaw gyud kong ibuwag. Kay pag-agad naman ko sa gidak-on sa imong sudlan ako. Mabulsa man o mabag. O, planganita, di na kita ibilin bisan asap ako. Anak gyud. Planganita, gusto na kong tabangan si Papa Luis. Unsa man ang panabanga pananglitan? Di pwede nga imo siyang tambalan aron dali na siyang makagawa sa ospital. Pwede. Bahala nagmahibo nga iyang doktor nga ano nga paspas ang iyang kaayuhan. Salamat ha. Unya, muadto na ta niya. Magagad na ko nimo agawon. Aw, ninita. Pero sa magyapon, dili ka magpakita ni bisan kinsa. O sige, basta makakita lang ko ni Papa. Sir, timan ikit ang gisulti sa doktor ha nga kun. Muusap pa gani ka og wild, musamot ka kadugay, musamot ka dugay imong recovery. Hindi na. Basta't bang kahilang ko ninyo kung makakita mo ko pagbalik o dili na. Ay, Kuno lang. sa ko manin ako sa pagtupag kamangon ra pa si Dok, di na gid siya makakita. Kun maayo ang iyang mga puso. Sir, ganun nahilo mo ka. Sir, makakita ka pa pagbalik basta di na ka magpapadlong, di ka magsupak-supak. Tumanon ko na basta. Sigurado kang makakita ako pagbalik. Yes, sir. Sige sir ha. Ari na ko sir. Mahal lang makakita pagbalik. Dili na ba labuton niya itong ninita. Nars, ibalik ka. Oh, kisa ng misot. Bay Bador, ikaw na, bay? Sininita ni Pa. Oh, ikaw na sabi. Ayaw lapas ako pa. Ni ako aron tabangan ka aron dali kang mamaayo. Ayaw paghilas-hilas. Usay katabang mo. Aron ko, maayo o patyon ko ni mo. Mamaayo ka pa. Animal! Kasi patuhon mo. Iba ka ba ganong na yung kuwan eh? Tungkol sa duwaan mong plangganita. Wa mangilapot ni mo ang akong planganita pa. Ikaw ang puot mo pa si Pa niya. Pinaagi unta sa pagsugpa niya sa daupan nga ikaw na hinuon ang nasugpa. Pero pisan pa sa imong gibuhat, tabangan pagyapon ka nako nga maayo. Nambog na. Tipo ko na. Tugon ko. Wala sakit. Magkapangusun ako. Mubangon ko. Nagkabangon ako. Manaw ko ni Katri. Manaw ko. Oh, maayon ako.
kato ko yung pedes ko lawas. Ug sa uog sa naong. Kato ni. Manamin ko. Sa bangsamin. Sa CR. Nena ko tubangan sa amin. Dili ko magkanamot ako itsura. Nena! Human akong ilis. Asa naman ba akong sudlay? Tuwa sa imong samin. Ay, to ara ay. Ato na lang panudlay. Atubangan sa samin. Ay, di ko uy. Bati kaayo kog now. Taka lang ka. Tuwayig pa namin. Oh. Babaki ang imong panagway diha sa samin. Hala. Ako na? Oo. Ikaw na, Ninita. Ikaw na nga asa samin. Ni gwapa ko. May gwapa ka na, agawon ko. Nganong nahitabo man ni? Ngano man? Wa ka malipay. Nalipay man, pero nganong nahitabo man ni Planganita? Ang mahal nga prinsesa rang makatubag sa imong pangutana, Ninita. Kay ganang nahitabo sa imong panagway, wa ko'y kalabutan, ana. Unsa? Ninita! Ang imong amahan, nakagawas na sa ospital. Si Papa? Oh, Si Ninita! Hain si Ninita! Ug kinsa ka? Ha? Kinsa ka? Ayaw pagtingog, Ninita. Ako ra. Nasi magtutog na ko? Kinsa ka ba? Ug nganong niya ka din sa mo? Ha? Amiga ko ni Ninita. Abi na ko ni Asia pero wa man di ay. Adto na lang ko. Buset! Guwapaw na bata. Bati na tingog. Si Ninita. Asam sa kapaglaglag di bata. nahipong na sila kung si Kinsa ko Planganita. Pasag di lang na sila. Wa na sila isawayon nga patignaw kay gwapa naman ko. Hala, ayos nila. Parehas sila hindi tagulo. Ito ning mga bataan. Nailhan nilang akong gisulpop. Ano ka silang paswayon na sila nasabtang mapatiog naw? Ha? Hoy! Usa lang kamano ni mo na ko ni Nita. Mubanti silang tanan. Na mauli sila sa ila. Nga dili na mailahan silang mama o papa. Ayaw kay maluoy man ko. Kabuutan yun ni mo ni Nita. Pero, ang ako pa, nga ato lang sila katagman. Kung sa'y bation sa batignaw. Ato na sila paulian unya. Unsa man? Sige, basta paulian lang ha. Hoy! Nanandihan man kasi lang ni Luis. Kinsa di ay ka? Si Ninita nga may gwapa na? Oh, Hinasa Ninita ko na siya. Ala, Ninita ka na! karon pasuwayon ta mo. Kung unsay bation sa batiog now. Planganita, sige na. Karon dayon! Oh, kamo na sap ang mga batiog now. Hala, kita na sab ko no. Lairag na ang niya mo. Siyonoy! Hala, ito. Kamusta? Oh, awa, mga bati na mo now. Bye-bye. Ito mo kasama sa ako. Uy, ngano itong mga bata? Naghinilakay man? Uy! Unsay ato ni mo Inday. Ay kagwapa ba, uy? Lepador. Uy! Nagkaila lagi ka na ako. Unsa man ka lang bago umulin hing namuyo, ha? Hain mga inyo. Lepador, ayaw pagsapa ha. Sultihan tika, maayo kay wa kay namalit kinis imong tindahan. Unsa may isulti na ako, ha? Tapa. Kinsa man di ay ka? Pwede na kaila sa akong tingog og sinina, Noy? Ninita? Ako ni Noy Bador. Day, di unta ko makatuo. Pero, ang imong tingog, ug ang sinina, ikaw yun. Pero, tapa, nga may gwapa man ka. Mag-istorya lang unya Noy kanang dili na ka busy. Oo, day. Si Papa naa na sa amo. Ha?
Dali ako yan ayo. Ang sulti sa doktor nga, basin maabtan siyang tuig sa ospital. Unya karon na makakita na siya. Oo, dali siyang naayo kay doon naman nitabang niya nga na ay power. Kinsa man nga magikiro, ha? Adili, oy. Kinsa man lagi, naglibog ka ni. Kinsa man nga, mingon man ka nga doon ay power. Atong nagpaong sa sunog din Unsa? Hala, Noy, na may mga tao nagpaingon din Kunya na magsulti na ya, aris ako. Uy, hala. Nagpanon maning mga inahan. Kuyog sa ilang mga uy. Hala. Unsa kang dagway silang ilang mga bata gud? Pador! Oy, ngano mo ha? Og naunsa man ang dagway sa inyong mga anak? Mura naman nagnaong ni Ninita. Bitaw! Ayaw lang mo pagdungag sulti, ha? Hinay lang mo. Tagsa lang. Mayagaw man ta. Mayagaw ta. Usalay mo tingog. Okay, ikaw. Si Ninita nga na, ungo na, gibatakdan sila. O niya, nganong niya mo din hipaingon? Ay, kay di amang kulo din his imong tindahas ni Ninita. Ay, magawas sa wa din ni Ninita. Adtua sa ila, ayaw mo din kay makasamok mo na malit sa kong tindahan. O kanang inyong mga anak, badlungon kayo na. Busa inyo ng badlungan na. Ha? Nga di magsigi og panaway sa mga batignaw. O, tanawaron. Malaban kag yung Ninita, kay abi kay suol bang kay mong Luis. Anong napil ako pangan? Luis, ikaw na! Sabalay! Namura ka si Ninita og daw. Naunsa nang dagway mo tanaw na imo ang among mga anak. Susama ni mong dagway. Ayaw ko niyo pangutan na! Kaya wa ko kalibutan ng dito mo nila! Nasusama sa panagbuhay na ko! Kamo ba? Pamauli ko mo, ha? Gawas ang ining Luis. Pamauli mo. Mato na mi ha, Luis Maog yun. Kinahanglan nga paulian ni Ninita ning mga itsura sa mong mga anak. Wa ko labot ang inyong mga anak! Kihalo mo bilang asa! Kihalo mo! Oy, pamila mo, ha? Kanang inyong mga anak, maoy disiplina, ha? Kay mga hinawayon kay na, ha? Kadiga mo tagam? Hala, pamauli na mo! Tada. Karon, Luis. Istoryahi ko. Nganong kalit ka lang nga naayo? Bibi. Hatagi sa gobyerno. Kay uhaw! Wow! Woo! Sugad karon pa ko malingaw kaysa una, permi lang kong maghilak. Karon, kalimti ang mga kasakit. Kalingawon tauna ka. Isuroy na ka sa nagkalain-lain ka nasuran. Pwede di ay? Kay ni naman ta sa ibabaw. Ug mahimosam nga di makita sa mga tao. Nga nasa ubos. Sige, ikaw ang bahala, Blancanita. Kung mauna bay Luis, nga sininitang miadto nimo sa ospital, ug mingon nga tabangan ka aron madali ang imong kayuhan, nganong imo pa man siyang kontrahon, ha? Ganun di man. Nagkakita ka sa kultura. Suma! Kung sa iligisol di ganina. Dili ba mo kong pumo? Ha? Ayaw lang kalain, ha? Ay, kailangan! Istorya sa ta. Karon kung unsa may gibati mo nga gisaway ka sa laing tao, samot pa ang gibati ni Ninita kay mismo ikaw nga kaugalingon niya nga amahan, misalikway man niya og missaway, di ba? Ikaw sa ganoon. Sa tao, kay. Hula-hula sa makadaghan, Luis. Timbang-timbanga og husto ba ang imong gibuhat ngadto sa imong anak? Wa kay batasan. Bata pa sa Ninita unya kontrahon og dakong tao, amahan pa gyud. Husto na! Husto na! Sakit sa kong uo. Kalamihi ko pag init ng kape. Huwag kang sabaw. Ubangon ko. Aray. Nayo sa katasang kape sa lamisa. Aso-aso pas kainit. Kasi may nagbutang ni din eh. Muna bang nahibaw nga. Mao ni akong giginahanglan. Balik sa nagbutang ni din eh. Imnon ko ni. Maayo kay gihigop ni Papa Luis ang kape nga akong iandam.
Walang si may bangon ni arak ko siyang duol. Walang ko nagpakita niya. Maayo! Kinsa ron? Maayo! Kinsa karon ay. Dadon ko ning kape. Naog ko. Doon na si Papa. Sundan ako. Oh. Kasayo ko ninyo. O sa may kalagad ko ninyo. Ha? Hay nang imong anak, Luis. Wa ako may bawog asa siya. Wa mauli. Di may matuwa ng katarungan na, oy. Usa ka nga mali. Pagaw-usap, eh. Ayaw taguin ang anak mo. Parihas yung mo batik naong. Oh. Tuwa na sab. Di ka pwede may istorya mo? Nga di lang sigutan ang kapatid sa mong naong, ha? Basta di ni mapagawsa ng imong anak. Magtawag mig polis, Luis. Oh, sige, sige. Hindi man ang katungod. Sige. Sumbong mo pulis. Ayaw na pauli ang mga bata. Hangtod nga makaamgo sila sa ilang sayop. Ingon man ang ilang mga ginikanan. Nga makaton. Ug ilang tudluan ang ilang mga anak ug maayong pangatasan. Naluoy na mangkot ko nila, Planganita. Siyempre, dili ko na parehas nila kasing-kasing nga maluluyon ka, Ninita. Pero, unsahon man yung pagtultid sa hiwit nilang binuhatan kung dili mo sila hatagan og leksyon. Mausat no. Sige, ako sang paaputon nga mangayo sila og pasaylo. Kung tinuuray na bang ilang pagbasol. Kana! Uy. Kahon mo to daron. Kisa may nagkikay sudan. Watos ko sina. Tingpan hapon na rada. Kung sininita. Nga nung mo ko magkakita niya. Kinsa nang nas kusina? Ninita, kung ikaw na, pakita na nako. Wa na ka masuko nimo. Nadawat ka na ko kahimtang. O nabaw sa tanan, nadawat na ka nga akong anak. Oh, uy, na may pagkaon sa lamisa. Ninita, hain ka. Pakita na nako anak. Ninita? Oh, kinsa na? Ninita, ikaw na? Oh, kinsa mo? Kami ang mga mahal sa mga bata nga gipatakdan sa mga anak. Yang naong piti matiah. Ora, di na magawa sa mga anak eh. Sungogon silang ungo ko no. Di ba? Mao sa na isungog sa kong anak kasi ninita. Ungo, di ba? Gawa sa sinita. Ano yan? Papaulian ang among mga anak. Mauna. Di na lang mabalik ang kanhin lang hitura. Mau pagawa sa siya. Ano di may mapugos buhat og lautan. O kasama niyo hadlokon. Ako? Nga niya sa kong teritoryo? Maayong gabi eh. Ako'y Uy! inyong pangita. Sininita eh. Sininita eh. Sinita dili ikaw. Sinita. Guwapan mo. Ayaw na mo paglalis kung si Kinsa ko. Ang inyong tuyo mo ay isulti. Nganong niaman mo og nangita mo ni Ninita? Tugod kayo gipatakdan ang among mga anak. Mauna. Patakdan niya. Ipatakdan? Oh, ang ilang mga naong payasin ni Nita ug ni Luis, pati kayo. Unsa? Unya karon unsa may inyong gusto? Ang among gusto ngayang ibalik ang kanhing hitsura sa among mga anak. Muna. Mauna. Mahibalik lang sa kaninilang hitsura ang inyong mga anak. Kana kung makinulsul na sila sa ilang mga sa ug mangayo sila pasaylo nako. Usa. Kung dili na nila buhaton, kanang ilang mga hitsura karon magpabili na hangtod sa hangtod. Uy, may mo. Wa magkasama ang anak ni mo eh. Ano sa lagi si Nita? Ako lagi si Ninita. Nausap ang akong hitsura gumikan sa ilang pagsikig panaway nako. Buret. Karon, ang akong hitsura kanyi tuan na nila. Og sa giingon ko na mabalik lang ang kanhi nilang hitsura kung maghinulsol na sila sa ilang mga sa ug mangayo sila pasaylo nako. Ah, di mo. Nagtablahon dre. Oh. O say bote niyo pasabot. Ah, tablahon dre. May mga armas na mo. Eh? Sige. Sige, posilamin ninyo. Ako lang. Ayaw lang ang akong anak. Kopti ka si Luis. Nga pati ka, kopti ka. Ge, pusilan ko ninyo. Andam ko mamatay. Gibasulan ko na ako mga sa. Pusilan ko ninyo. Sige, kung ikaw mo si Nita, sunong nga kamatayo ni Luis. Nangita gyud mo problema. Langganita, ikaw na may baw nila. Uy, hala, mida ko ang plantan ng gabay. Kuhata ang angay nila karon dayon. Haya, bilupan. Agay.
Tagsa-tagsa lang pagbukol sa Planganita. Ato na! Bituyog na! Wala na! Bituyog na! Iko na! Dili lang kay ka na. Kung itsura ni Papa Luis, mausap ang inyong itsura. Kaya! Masan! Ang ako daw sa mga gunaw! Palihasan ako sa bagay nga. Mauli na mo. Kung ato na mo pa yan sa inyong tagsa-tagsa ka panimay. Malaumo nga na panon. Mauling gipaghot sa mga iro. Ay, tabang mo! Ako na sila! Tsaka na! Parehas damit na ako si Papa! Ginoo ko. Ikaw ni Kanor? Sila! Kami tanan kami adto sa ilang ninita. Ningon ini ang among matsura. O may balik lang kulo ni sa kanila mong palagway kung mangayot ang pasaylo kang ninita. Apin na ang mga bata. Muna! Unsa? Tigpaita! Uy, Oh, naon sa man mo, ha? Bador, mayong gabi diha. Nagsusi lang ko kay nakadungog man kog gubot. Oy, Luis? Luis, ni asab di ay ka? Di na si Luis, Bador. Usap na. Papa namin, Bador. Uy, Kanor! Ikaw ni? Ako ni. Uy, unsa gunita mo ni mo nga? Nagparehas mo na ang Luis? Unsa man gani ay nahitabo? Maunay nakadaot ninyo. Imbis ang pagpangayo o pasaylo ang gikinahanglan, nagbuhat pagyumog nakapasamot sa problema. Ha? Kaayo naman naggawi anang ninitag Luis, ha? Tanindot anang watay kontra sa atong mga silingan. Bitaw, uy. Nakahukom na komandor. Nga na. Nga, mangayot labi pasaylo ka ninita. Kana. Ayaw na paghilak pa. Salamat sa iyong pagpasaylo na kuwanan. Isaan ko. Mamawi ko sa kumbaga pagkuwang nimo. Salamat pa. Pero mangutana di ay ko. Oo, unsa man na. Kining naong nako ron nga gwapa, dili man ni Permi. Kung mabalik ang kanina kong bati nga naw, dili pa mausap ang pagtagad nimo nako pa. Dili na, anak. Dili na. Ginawat ko na. Bisag unsa pa imong hitsura. Salamat pa. Salamat. Ninita. Buntag na. Mabangon ko. Kaya ko bigay kasi mong pamahon ni Ninita. Tayo masa. Tinuod ako na kita sa amin. Biklaro ko na kumayo. Kuno pa kong masayo pa. Dili na ko batiw na. Nibalik na ang kani kong hisura. Ninita! Andam na ang among pamahaw ni Papa. Paabutin ko lang nga magmata siya. Ninita! Ninita na! Ah! Maayo kay nagmata na ka! Andam na ang pamahaw! Anak? Anong... Naibong ka nga nang nabalik ang bati na kong naong o ang imong naong kanina balik na sap. Nga naman? Tungod kay nakadawat namang anako nga imong anak pa. Pero anak, dili na ko ikalipay nga. Ako na namin naayong itsura o ikaw nabati. Ikaw mas ang kinahanglan umay yung itsura. May bata ka pa. Taas ka pa natason sa kinabuhi. Mag-ayos yung pagpanipad ang maayong itsura. Labi na kung wanaw niya ko. Ikaw may nagkinahanglan umay yung itsura o dili ako. Maayo! Maayo! Naitaw. Sino'y Bador pa? Sila? Kinsa? Ay, giubalan ako sila, Luis. Uy, time pa sa, ha? Ikaw ni Luis? Hala, naulian siyang hitsura si Luis. Kami sa punta. Bitaw. Ako ni. Mayo hinuon nga naulian ka. Unya, si Ninita. Maayong punta ninyo. Ninita? Ayaw na lang mo kay Pong. Maumangkit niya ang tinuod na kong hitsura. O aron dili na tamalangay kay naibaw man ko nga may mga trabaho pa mo. Ako nang ihatag ninyo ang inyong toyo. Nga imo naming gipasaylo, Ninita?
Gihatag ko nang akong pasaylo ninyong tanan. Basta sa mga bata nga sama na ako. O karon dayon, mahibalik ang kanhin ninyong mga hitsura. Langganita? Nag-anam ka na po ang planggana. May dako na yun! Walang plangganaha ang naglupad ni atong pagkasunog si Skina. Ikaw to sa kay Ninita. Ako! Kunwa ka pa, Ninita. Naapil ang tagkasunog akong bahay o tindahan. May balik ka Ninita. Iano sa akong kamot ang plangganita. Nagpasabot nga nabalik na sa kanhi ang inyong mga hitsura. Tanawang usag-usan ninyo. Di na tabating na. Nagwapo na ako. Atong pasalamatan si Ninita. Salamat sa. Salamat. Salamat, Ninita. Nagwapo na nagwapo. Pa, nganong nangita ka sa plangganita? Anak, Ninita, gusto ko siyang ngayon nga ikaw na lang mahatagan niya ba yung hitsura. Pa, Plangganita, magigsulti ko nimo. ako gini Luis. Oh, kinsa ka? Hala! Prinsesa Jorinda! Ikaw! Nagpakita ko tungod sa hangyo sa imong amahan. Salamat, mahal ka, prinsesa. Luis, nakita ko ang imong pag-usab. Nakita ko matinud-anon ka na sa imong pagmahal kang Ninita. Busa, ihatag ko ang imong gipangayo. Salamat. Di na bali nga, ako ni patignaong. Dili lang si Ninita. Ihatag ko kang Ninita ang kagwapa nga iyang bawnon hangtod na sa iyang katiguangon. Ani ah? Oh, anak! Ninita! Ang gwapa ka na, anak! Salamat, mahal nga prinsesa. Ugas na ka pa. Gwapo lagi kihapon ka. Ako? Magpabilin kang gwapo, Luis. Kay gidawat mo naman sa kinasing-kasing si Ninita nga imong anak. Salamat! Daghang salamat, mahal ka, prinsesa. Prinsesa Jorinda, daghang salamat sa imong pagtabang namo. Ang bata nga puutan, may premyo gikan sa kahitasan. Nagtapos ang akong aso ninyo ni Simrona nga nagluhan. Plangganita nga sinuwati ko Leo Marabi mula na tubos direksyon natin Martes Parbalmores. Ang atong spinner Kuya Jewel Vinci maabot itong Consilor sa Babag, Lapu-Lapu City. Ang ato ang Sauman Wildlife Bagi si Kuya Ricky Garing. Recording audio editor Kuya Ariel Bangkao, Dong Lloyd Gabiana og Sir Jeff Gabunada. Kinitanan Kuya Randy Tayan po diay. Kinitanan kalit ka na to sa RMN Drama. Malipay magmula